Sige. Mayong gabi, mayong buntag, mayong hapon, kaninyong tanan nga subaybay nining atong programa nga gitawag diskarte sa mga atake. Dako ang akong pagpasalamat nga kamo nagpadayon sa gihapon sa pagsubaybay nining atong talagsaon nga programa. O labaw na pasalamatan ta ang Ginoo nga nagahatag o higayon sa gihapon na nakapadayon kining atong programa. Makatabang kini alang kanato makaigsunan sa atong pagkinabuhi samtang kita nga nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo. Niya pa kita sa pagkinabuhi sa kalibutan. Uban ka nato naa sa kahiyahay, ang uban ka nato naa sa kalisod, kay puno ang problema dinhi sa kalibutan. Karon ang atong suhito naman naguluhan, make a vision of victory. Nga maghimo kita makaigsunan o talan-aon sa unahan alang sa kadaugan. O kini ang atong suhito nga pagadadon. Apan sa dili pa kita magpadayon, mangayoon na kita kaalam gikan sa Ginoo. Daghang salamat Ginoong Dios sa gayon ikaw nagahatag og mga paagi nga diin makapadayon kining mga programa nga among ginahimo. Pero ini subaybay ni ini, maanaunta sila sa mayong panglawas o katabang unta kini sa pagparasig sa pagkinabuhi samtang kami nagpaabot kanimo, among dawato ang tanan sa ngalan ni Jesus nga akong manluluwas. Amen. Ini ato nga tulumanon makaigsunan karon. Ako kaayo ang kahulugan ini, make a vision of victory. Nagkinahanglan sa dili pa kita mubakod sa atong higdaanan. Kinahanglan magaplano kita makagalaan. Unsay maayo nga mga plano, unsay atong pagabuhaton, o kinahanglan sa atong mga plano himua nga ang kalampusan maangkong gyud nato. Kung ang ato mga plano kauyon sa kabubuton sa Ginoo. Niya isa diri makaigsunan sa Isaiah 43:19. Ayon siya, behold, I am doing a new things now. Now, Anya karon ako magahimo og bag-o nga mabutang karon. Inyo ba kini tuhan? Ingon sa Good News Bible, watch for the new thing I am going to do now. Ibaloi makaigsuran ka ng pulong karon, dili kay ugma. So ang Ginoo magahatag kanato o mga bag-o nga mabutang karon. Muna ang saad sa Ginoo. Ug atong tuuhan kini makaigsunan nga ang atong paghimo sa pagtan-aw sa atong mga plano sa ugma o karon, sa dili pa kita mubakod, kinahanglan atong una-unaon nga ang atong plano malantaw ta ang kadaugan. O ato kinituuhan nga ang atong pagkinabuhi nining kalibutana puno sa mga tradhiya apan pinaagi sa atong pagtuo nga ang Ginoo muhatag gayud og mga kalampusan sa atong mga plano sa di pa kita mo bakod sa atong hidaanan.
atong tan-awon ugma kung unsay ato mga plano. Og ayaw hunahuna ang kapakyasan. Ibutang sa imo hunahuna ang kadaugan sa imong mga bulaton pinaagi sa kabubuton sa Ginoo. Ang pulong dinhi makaigsunan, wala mangingon nga maghimo siya bag-ong butang sa uban adlaw. Wala maingon sunod nga semana, wala maingon sunod nga tuig, kundili iyon right now. Mutuo ba ikaw niini? Una-unaan ninyo makaigsunan nga kung kita magaplano, himuon tagyod ang ato na sa kadaugan. Kay ang Ginoo magahimo kanato mga bag-o nga pagkinabuhi. Samtang kita nagahimo sa daan nga mahuna-huna, daan mga paagi nato. Apan atong himuon makaigsunan ang saad sa Ginoo, the new things God has for you. So mohimo gyud ang Ginoo sa mga bag-o na pod nga mga butang alang sa ato nga pagkinabuhi niining kalibutan. Yon diri, see, I am doing a new things. Naingon diri sa Isaiah 43:18. So doon ay mga lahi na ang nanlabay nga mga adlaw, lahi na ang buhaton sa Ginoo, mga bag-o naman nga mga butang. Kung kita napakyas man sa unang panahon, napakyas kita sa unang bulan, apa na yung Ginoo, I am doing a new things. Karon, ingon sa Jeremias 29:11, I alone know the plan. Ang Ginoo lang gyud ang nahimo, nahibalo sa mga plano niya. I have for you plan to bring you prosperity. So, ang Ginoo magahatag kanato og plano diin kita magmauswagon, dili kay kalaglagan, kundi dadon kita ngadto sa paglaom. Mo kini ang atong ibutang sa atong nahuna nga sa atong mga plano makaigsunan sa atong kinabuhi. Nagplano kita, apan ibaluing ang atong plano, dili magkasumpaki sa plano sa Ginoo. Ay ang Ginoo magahatag gayud og kalampusan, prosperity, and not disaster. So dili ang Ginoo mohatag kanato makaigsunan og kalaglagan, kalisod, kundi ang pag-uswag sa atong kinabuhi. Kung ikaw nagaplano niini makaigsunan, sa di pa kita mo bakod, kinahanglan nabutan na ang plano. Kay ang Dios daan nagplano nga kita hatagan og kalampusan, hatagan kita og successful sa atong pagkinabuhi. Ang iyang plano alang kanato makaigsunan, may tungod gyud sa kaayuhan. Kung unsa man ang nanglabay nga mahitabo sa atong kinabuhi, apan ayaw ka diskuryo. Kay nagsaad ang Ginoo karon, maghatag ako kaninyo mga bag-ong mga butang. Ayaw na tanawaan ng ligad magkaigsunan. Kung galing kita nagaagi sa mga tradihiya, ang Ginoo sa gyapon wala magbiya kanato, ay hatagan kita og kadaugan gikan sa tradihiya nato. Kung lamang kita nagatuo niini makaigsunan. So mao kana ang atong paglaom nga bisan pa kita naa sa malisod na kahimtang. Malisod ang atong panglawas. Sama niini makaigsunan nag-wheelchair.
Pan ang Ginoo magahatag hapon o bag-ong butang alang kanato. Ayaw kadiskuryo kanunay positibo ang atong panghunahuna. Ayaw paghunahuna kanang mga negatibo. Kay kung unsang imong hunahuna, mao kana ang resulta usab sa imong dangatan. So always positive kita makaigsunan sa atong mga plano nga atong isandig ngadto sa Ginoo. So atong himuon makaigsunan nga ang labay na. Dili na nato kadto makaigsunan himuon kun dili maghimo kitag panan-aon alang sa kauswagan, kalampusan. Ngayon sa Proverbio 16:3, ask the Lord to bless your plan, and you will be successful in carrying. Unsa ko no? Na ang atong plano kanunay makaigsunan isandig nato ngadto sa Ginoo. Kay pananglitan ikaw ngadto sa Davao. Kung unsa may imong buhaton, pananglitan ka magpalit og truck. Pangayo sa Ginoo nga tagan ka insakto nga salakyan. Kay ako ka nagibuhat makaigsunan. Wala ko dayon mapalit kung dili nagasandig ako sa plano sa Ginoo. Dunay mga butang gitanyag sa ako. Apan ang Ginoo tingali hunahuna nga dili mao kana nga ang akong gihatag kanimo. Muna nga kita kanunay nga mangayo sa Ginoo o panalangin alang sa atong mga plano sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi. Aron kini makaigsunan matuman ang katuyuan nato, kinahanglan magplano kita pinaagi sa kabubuton sa Ginoo. Nga kini plano ta mahimo gyud pinaagi kaniya. Apan kita usahay makaigsunan mubako dayon way plano-plano. Di ba? Nayo say kinaiya nato bakod dayon unya karon na magplano kung adlaw na dili na maayo makaigsunan before kita mubakod. Ato na naon dayon kung unsay dapat natong paghimuon. Unsay atong buhaton. Dili kay adto na ka magplano sa pagkaadlaw na. Kinahanglan prepared ang atong na sa dili pa kita mubakod makaigsunan. Ay ang Ginoo mutabang niini. Mao ni ang usahayan atong ginahimo nga magbakod kita sa atong higdaanan, way plano-plano. Kung sa'y dapat nato himuon ni anang adlaw, batasanon nato makaigsunan. Nga sa dili pa kita mo bakod, iplastan ang mga plano nato pagsandig ngadto sa Ginoo. Kaya ang Ginoo na yun, nga ako magabuhat o mga bag-ong butang.